halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Heso Kristo, igabayaw ko ang akong mga kamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Mayang adlaw sa tanan, ako nagaampo og nagalaom nga namo karon sa maayo nga kahimtang. Sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo sa ta. Langkit nung amahan og Dios balaan, Ginoo kami pasalmaton niini nga panahon nga imong gihatag diin makatuno pud mi sa imong nga pulong. Namdagi matagos sa kasing-kasing unahuna, din amo kining masabtan og labaw sa tanan is among maaplikar sa matag-usa namo nga Kristohanong pagkinabuhi pagsunod diha kanimo. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Now niini nga bulan sa Pebrero aduna usab kitay bag-o nga series og maghisgot kita og gugma tungod kay Pebrero gugma. So kompleto gugma alang sa Ginoo, gugma alang sa pamilya, gugma alang sa uban, ug sa katapusan is gugma alang bisan sa ato ang mga kaaway. So inana karon magisgot ta gugma alang sa Ginoo, gugma love for God. So na ato nga passage karon makita diri sa Marcos, familiar kay ni siya nga passage, nasa Marcos 12:29 og 30. Aduna po'y daghan nga mga sa Gospels bisan sa Old Testament is naa ni siya ato makitaan. Akong balikon Marcos 12:29 hangtod 29 og 30. Akong pagabasahon, mitubag si Jesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag,
sa tibuok mong salabutan o sa tibuok mong kusog. Ang Dios ng panalangin ng daan sa mga pulong. So now karon ang mga tao kay hilig kayo mangutana og kaning gitawag na tog mega questions or gitawag na tog kanang greatest questions. Example, mo na bisan sa mga bata or sa eskwelahan or bisan na sa mga hamtong. General ni siya nga mga pangutana, mga mega kanang example nga pangutana, unsa man ang greatest nga empire nga na ni-exist sa ato ang kalibutan or sa world history. Naiuban magdebate nga ang Greek Empire, ang Roman Empire, karon ang USA, like na. Unsa man ang lain nga pangutana, unsa man ang pinaka great nga tawo nga imong nahibaw-an. Na mo uban mo debate pod si Muhammad, si Jesus. Sa panahon ni Roma si Augusto Caesar, na makigdebate jud kung unsa ang ilahang nga baruganan. Kinsa man ang greatest president sa Philippines, na uban mo si Duterte jud, way magakuha ni Duterte. Napoy uban nga mo debate og kinsa ang ilahang greatest nga president. Now, marita sa mga sports, natag kinsa may greatest basketball player para nimo, manang uban nga si Michael Jordan, Magic Johnson, si Larry Bird, Karim, LeBron, Stephen Curry, bisag unsa og ila nang hugtan og debate nga mao ni akong greatest, mao ni ako ang pinakadako og pinakanindot nga player, like na pinakakusog, mao ning GOAT kanang gitawag lag GOAT ba, greatest of all time ba, like na GOAT, mao ni akong GOAT. Si Stephen Curry, LeBron or unsa pa na, ilahan ng debatihan, ilahang barugan tungod kay mao ilang gituhan nga kini mao ni ang GOAT nako. Now, sa kari nga ato nga passage, balik na sa ato nga passage, kini nga questions nga GOAT, greatest of all time, nahitabo usab ni sa ato nga passage karon in which gipangutana sa mga religious leader si Ginoong Jesucristo. Unsa may greatest commandment sa para nimo Ginoong Jesucristo, ano ba? Unsa may GOAT sa imong kanbi, greatest of all time nga commandments bi. Ilang gipangutana og sa ato pa nga istoryahan inana. Unsa may greatest, unsa may GOAT nimo nga commandments gingnan na gipangutanan niya si Ginoong Jesucristo. So now, interesting kayo nga ang Ginoo nitubag siya dili lang kay usa kundi kay duha. So, hiyugma ato anang mabasa sa ato nga passage in which makita po na sa Mateo 12:40, nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulod-an sa mga propeta. Una, higugmaa ang Dios. Ikaduha, higugmaa imong isigataw. Apan karon magisugot lang ta og gugmaa lang sa Dios. Tungod kay, again, sa ginaingon ko na naatay monthly series, and then love for God, family, others, o enemies. So, tinuod nga lisod ni buwagon ang kaning duha ka sugo, dakong sugo, greatest of all time nga sugo. Apan, atong hinumduman to pag-usab, nga atong kagalingon, mahitungod sa gugma, diha sa Ginoo. Mag-focus ta karon sa usa lang, gugma, alang sa Ginoo. Ug mao na ang una nga butang, mao na ang kinatibuk-an sa ato nga passage karon. Nga gikomanda nga higugmaon ang Dios kanang supremely, walay lain, siya lang mao nang makita sa ato ang passage karon sa bersikulo 28 ug 30. So now kani mga skriba, mga religious leader, niadto ni Ginoong Jesucristo, ilang nadungog ang baruganan ni Ginoong Jesucristo, mo ni greatest of all time. Ilang nadungog sa Sanhedrin, ang Sanhedrin kay mura ni siya og sa ato pa murag Supreme Court, like related nga inana nga more on na mga balaod, like na og sa ato pa nga panahon mo na Sanhedrin sa ilaha. Ato nang mabasa dira sa previous chapter, sa chapter 11. Now, ang mga Pharisees, mga Sadducees, and then gitubag usab ni Ginoong Jesucristo nga hapsay mao niya nga kung GOAT. Higugmaa ang Dios, higugmaa imong isikataw. So walay malisya, walay lain nga like murag walay lain nga intensyon, walay lain nga gitaguan or like hidden nga agenda sa katawo ng utana. Unsa man ang greatest commandment
So og sa kato nga panahon dali ra kay to paminaw na to, pero actually lisod kayo siya tubagon. Lisod kayo siya tubagon tungod kay kung magbase ta sa rabbinic tradition, adunay 613 ka commandments sa 5 books sa Bible: Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers ug Deuteronomy. Adunay 613 kasugo nya. Pangutan-on ka sa 613 kasugo, unsa may goat, unsa may pinaka-goat nimo nga commandments diri be. Like og kita og pangutan-on ta kadto, unsa ka akong itubag ato 613, asa man atong 613 siguro nato gay nasag-o. Tanan 613. Apan nabahin ni og duha na mga scholars kani study lang ni nila nga nabahin og kaduha, gibahin og kaduha na 248. Ang sa pikas is 365, meaning na ay bugat kaayo nga situational nga kinahanglan nga buhaton, na apoy kinahanglan gini mo buhaton adlaw-adlaw, like inana nga commandments ba. Dili gid pwede nga bisan unsa nga sitwasyon is imo nang kalimtan, like inana ana ilahang pagbahin. So ari lang ta sa 365 nga ato ang tumanon. Butang na to nga kaning 365 lang kasugo nga atong tumanon bi. Ug ato abang makaya buot pasabot sa usa ka tuig adunay 365 usab ka adlaw. So kung moanal ta ari lang tas 365 bi. Buot pasabot nga adlaw-adlaw nagtuman ta sa sugo sa Dios. O kana po nagpaagi sa atong gugma, paagi na sa atong paghigugma sa Ginoo. So kung atong bahinon ang 613, ari lang tas 365, adino atong ikumpara sa tibok tuig na 365 ka adlaw. So buot pasabot adlaw-adlaw ko kung magtuman sa Dios. So inana atong makita diri. So nag-acknowledge ni Kristo. Ito na mabasa diri sa Mateo 5:19. Mateo 5:19, busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong labing ubos sa gingharian sa langit, apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon mahimong dako sa gingharian sa langit. Now gikumanta sa Ginoo, higugmao na to ang atong Dios. Munay komando og tan-aw na to, mo ni ang reminder na to duha ka butang. Reminder na to mo ni atong pagahisgutan duha ka butang. Una gikomanda, then remind nga higugmao na to ang Dios, duha ka butang atong pagahisgutan karon. Tungod kay nasayod ko nga dili ni ingon nga unique nga mensahe para sa ato kun dili familiar kay ni sa ato, mo nang remind na to atong kagalingon pag-usab. Ang una, higugmao na to ang Dios kung kinsa siya. Ikaduha, higugmao na to ang Dios kung unsa ta. Like na, higugmao na to ang Dios kung kinsa siya, higugmao na to ang Dios kung unsa ta, sa kinadubok-an nga unsa ta. So now, una, higugmao na to ang Dios kung kinsa siya. Sa versikulo 29 sa ato nga passage, diya sa Marcos 12:29, mitubag si Jesus, mao kini ang labing mahinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Now, ang Ginoo nga atong Dios, Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Higugmao na to ang Ginoo kung unsa siya. Dios siya atong higugmaon. So now, atong mabasa diri sa Deuteronomio 6:4 ug 5, hinumdumi katawhan sa Israel ang Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. 5, higugma ang Ginoo nga inyong Dios sa tibok mong kasing-kasing, kalag ug kusog. So now, kani nga Deuteronomio, nasulat sa Deuteronomio, mao ni ang confession sa mga Jews, mga Israelites sa unang panahon, even hantod karon na doon na pay nagapractice buntag o gabi ilan ang i-recite nga the Lord our God is one, like inana ilahan nang i-recite. So now atong hinumdumi Ginoo ug ang Ginoo lamang maoy atong Dios. So the Lord or Yahweh our God Elohim is one.
mao lamang is one. So Yahweh, Elohim, Yahweh is one. Like na nga pagkasulti. So importante kay ni sa mga Israelita sa Hebrehanon sa unang nga panahon, importante kayo ni nila hantod karon. Ingon usab sa Christianity, importante usab kayo ni nga ang Dios mismo is mao ra nga atong alagaran, mao ra atong simbahon, mao ra atong paggadaygon. Wala tay lain nga gitawag natog Dios kundi ang Dios lamang, ang Ginoo lamang nga atong gilagaran. Si Yahweh lamang, Elohim lamang. Nakinana nga pagkasulti. So now, ang Yahweh mao na ang covenant nga name nga gihatag sa Dios sa iya mga tao. Mo siyang covenant name, nag-connect sa Dios. So now, ang Yahweh usab is our God, Dios, og mao lamang ang Dios, mao lamang ang Ginoo, og wala nay lain. And then ang Yahweh is one, o sara walay lain. So walay lain nga essence nga naay ni exist lain. Siya lamang ang Dios. Og siya lamang og walay lain nga angay nga pasidunggan, lain nga angay nga daygon, lain nga angay nga imong alalayan sa kinatibuk-an sa imong kinabuhi. So now, mo na ang powerful kay nga statement og unique kaayo og exclusivity. Grabe ang pagkakanang exclusivity ba? Like hinana. So, ang Dios lamang atong gilagaran, mao'y takos nga modawat sa pagsimba, sa gugma, sa devotion, sa atong allegiance, sa atong nga loyalty. Daghan ang mga magtutudlo sa balaod, mga theologians, mga scholars nga magdebate nga unsa man ang kanang greatest nga ato ang pagabuhaton ingon nga taho nga kita. Unsa man ang greatest nga sugo, unsa man ang greatest nga purpose. Ba gipangutana si Ginoong Jesucristo. Si Ginoong Jesucristo ni balik sa fundamental, pinaka-basic. Higugma ang Dios. Ang Ginoo lamang. Nibalik sa basic si Ginoong Jesucristo. Higugma ang Dios. Higugmao na to ang Dios og kinsa siya. Higugmao na to ang Ginoo og unsa siya. So, unsa man ni nga klase nga Ginoo, unsa man ni nga klase nga Dios. So now atong basahon dira sa Exodus 34:6 og 7, miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moses og miingon. Mao niya ang description ning Moses sa Ginoo. Ako si Yahweh, ang Dios nga maluluyon, dili ako daling masuko. Puno ako sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Nahigugma gayud ako og nagatuman sa akong saad ngadto sa linibong nga kaliwatan og nagpasaylo sa mga sala og kalapasan apan silutan ko gayud ang mga anak og mga apo hangtod sa ikatulo ug kaupat nga kaliwatan tungod sa sala sa ilang katigulangan. So na mao na ang description ning Moses mahitungod sa Dios, mahitungod ni Yahweh, mahitungod ni Elohim. Mao na iyang description nga gihatag. Nasayod ko nga kita daghan taog pwede na to i-describe og mao ta na kinsa man ang Ginoo para sa imong kinabuhi. Daghan taog pwede nga matubag kung kinsa ang Ginoo, depende sa siguro mo base sa atong experience. Ang Ginoo mo akong provider. Ang Ginoo mo akong magtatabang. Laki nana. Mo apan mao sad ni ang gihatag nga description ning Moses dire. So now ang context ani mo na gitawag na tog Shema sa Hebrew pa. Shema. Mao ni ang context dire nga gisulat sa Deuteronomy ning Moses. Higugmao na to ang Dios ug atong sundon ang iyahang sugo. So, ug batong basahon sa Deuteronomy 6:2 sa kinatibuk-an nato nga kinabuhi. Kung nahigugma ta sa Ginoo, hantod sa katapusan natong ginanhawa nga magtuman sa sugo sa Dios, nga magsunod sa dalan sa Dios. Buot pasabot niini, nahigugma ta sa Dios, nahigugma ta sa Ginoo, atong itudlo usab ngadto sa atong mga kaanakan,
ngadto sa atong mga kaapuhan, ngadto sa atong mga kaliwatan. Bisan dira ta sa maglingkod, maglakaw, maghigda, bisan pag magbarog. Kaya atong itudlo tungod kay higugma sa Dios, atong tudloan ang atong mga anak, atong mga apo, atong mga kaliwatan. Deuteronomio 6:14, ayaw ninyo simbaha ang Dios sa ubang mga nasod libot kaninyo. Tungod kay again, Lord your God, Yahweh, your Elohim, is one. Meaning, alone to be worshipped. Siya lang gayud ang takos nga simbahon. Gikomanta, nga higugmao na to ang Dios. Una, higugmao na to ang Dios kung kinsa siya. Ikaduha nga butang, higugmao na to ang Dios kung unsa ta. Kung unsa ang ato ang human nga capability, like inana, nga makaya na to sa ato ang nga lawas nun nga abilidad, like inana. Higugmao na to ang Dios kung unsa ta. Now, sa bersikulo 30 sa Marcos 12, bersikulo 30, kinahanglan nga higugmaon mo ang Dios nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Na upat ka butang. Kalag, salabutan, kasing-kasing ug kusog. So now kaning repetition kaning higugmaon mo sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kusog. Na ay balik-balik nga tibuok, like all. Naghatag nag-emphasis nga importante. Dili lang kay higugmaon ra nako ang Dios sa akong kasing-kasing pero wala daytay nagbuhat, wala daytay kusog. Higugmaon to ang Dios sa akong hunahuna ra pero layo kayo atong kasing-kasing sa Ginoo. So dili inana kundi naghatag og emphasis diri nga tibuok kalag, tibuok kusog, tibuok hunahuna or salabutan, tibuok kasing-kasing. So now, mao ni ang gitawag nato og total response sa tao sa iyang gugma og devotion sa Ginoo. Mao ni gitawag pud nato sa ingon sa mga studies sa tao, mao ni gitawag nato og psychological analysis of human personality. Heart, nag-speak siya og emotions. Real nato nga emotions. Mabati na to, emotions. Magdaig ta atong ma-feel ang Ginoo, presensya sa Ginoo. Inana. Ang soul ang soul or kaning kalag nag-speak siya sa spirit. Mo'y naghatag og connect na to para kita mahimong self-conscious sa kinabuhi. Kabalota sa matarong og daotan kani dautan ni dili ni hatag kalipay sa Ginoo, kani makahatag ning kalipay sa Ginoo. Mo ni nag-connect nato sa Ginoo ang soul, mo ni total response nato. Ato ang hunahuna sa labutan or mind, nag-speak siya sa intelligence. Mga taga mag-pray ta, tagantag kaalam og kahibalo, knowledge ug wisdom, ihatag sa Ginoo. Naghatag nato unsa nato pag kinabuhi nga sakto o nagsunod sa Dios, mo nang response kabalota atong giunahuna nga kung unsa atong gituohan, unsa atong gibarugan, nasa atong intellectual nga capacity. Unsa nga to ang nga buhaton, desisyon, dawaton ako sa Ginoo Kristo or dili, like nana part siya sa ato ang intellectual sa atong salabutan. Ikaapat is kusog, mo ni ang commonly nga ato ang magamit. Sa simbahan, mao ni ang commonly jud atong mga gamit. Tokarta, manangyaw ta, amlakaw, ug naata sa mga caring ministry, ug unsa pa mga laasa nga mission, bisan kay sa pagfile sa bangko, bisan pagpanghugas, bisan pag cater sa mga tao, devotion na paagi na nga nahigugma ta sa Ginoo. Pinagi sa ato ang lawas, ato nang mabasa diha sa Roma 12:1 nga atong ihalad kinatibuk-an ang ato ang lawas as a living sacrifice, buhing halad. Like na para magamit ato ang kusog
mostly mao niya nga to ang most used alang sa Ginoo nga to ang kusog. Di na to kalimtan atong kasing-kasing. Basing na atay igo nga kusog mutabang sa ministry, magbuhat og mabuluhaton diha sa Ginoo, apan layo kay atong kasing-kasing. Aduna tay kasing-kasing sa pagbuhat nini mga butanga, apan dili day connected sa tinuoray ang atong espiritu diha sa Ginoo. Nagbuhat lagi ta niini nga ministry, apan layo day kay atong unahuna naa sa atong nga balay, naa sa atong mga kabalaka, problema, worries. Naginana, ang total response gugmao na to ang Dios kung unsa ta sa kasing-kasing, sa kalag, sa salabutan, sa kusog. So now, kung ato i-evaluate ang atong kaugalingon sa ato ang love life diha sa Ginoo, pwede na to ipangutan na kaning 5 ka questions. Una, nag-enjoy ba ko sa pag-spend time sa Ginoo? Ikaduha, nagbuhat ba ko sa mga butang nga nakapahimaya sa Dios o nakapalipay nako? Ikatulo, nagsulti ba ko mahitungod ni Ginoong Jesucristo ngadto sa uban? Ikaapat, nagsulti ba ko sa Dios nga ako siyang gigugma? Og sa katapusan, nagtok ba ko sa Ginoo kanunay or nagkig-istorya or nagampo pa ba ko sa Ginoo kanunay sa akong makaya? Ito na, katong 5 ka pangutana, pwede na ito i-evaluate ang ato ang kaugalingon kung connected pa ba ta sa Ginoo, kung saan na ito pag-express gugma diha sa Ginoo. Sa katapusan, atong hinumduman, labaw sa tanan, nagbuhat ta nini mga butanga, gikumanta sa Ginoo, gigugma na to ang Ginoo, kung kinsa siya, gigugma na to ang Ginoo, kung unsa ta. Atong hinumduman, sa unang Juan 4:10, ang matuod nga gugma mao kini. Dili kita maoy unang naghigugma sa Dios, kundi siya maoy unang naghigugma kanato. Gipadala niya ang iyang anak aron pinaagi kaniya mapasaylo ang atong mga sala. Mao na ang atong hinumduman. Ang Ginoo mo'y nahigugma una kanato. Mao nang kita makahigugma sa Dios o sa mga tao. Lisod kayo mo, ingon ta nga, nahigugma ko sa Ginoo o ngadto sa mga tao. Pero at first place, wala na to na nasabtan, naghigugma dito sa Ginoo, nakadawat dito sa grasya sa Ginoo. 1 John 4:8, ang Dios gugma. So kay ang Dios gugma, kita nga mosunod kaniya, ma-poured out pud sa iyang gugma o kaning gugma nga kanato, higugmao na to ang Ginoo, higugmao na to ang mga tao. Higugmao na to ang Ginoo. Tungod kay Dios siya, higugmao na to ang Ginoo sa total response sa kinatibuk-an sa ato ang kinabuhi. Kasing-kasing, kalag, salabutan o kusog. Magampo ta. Ginoo, salamat niyo Ginoo ni nga panahon din nakatuon kami sa mga pulong. Salamat sa pag-remind ka namo Ginoo sa mga pulong. Nga higugmaon ka kanamo Lord God. Sa adlaw-adlaw gugmaon ka namo Ginoo. Sa total response Ginoo sa kinatibuk-an sa mga kinabuhi, sa kinatibuk-an nga sa among kasing-kasing, kalag, kusog ug salabutan. Salamat o Dios, padaan ka Ginoo. Mag-bless sa matag dalunggan o kasing-kasing nagkadungog sa imong mensahe karon. Padayon ka Ginoo magagamit sa ilang kinabuhi, wala ko masayod Ginoo sa unsa ilang naagian. Apan ikaw Ginoo ang labaw nasayod sa ilang matagos nga kinabuhi. I-keep sila Ginoo, bless sila, giyahe sila sa adlaw-adlaw. O ba nimong balang Espiritu Santo, tuguti Ginoo nga magapanlihok sa among matagos nga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan, tanang kadungganan o pagpasalamat imo lamang. Dalaygon ka. Amen og amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. We invite everyone to our prayer meeting on February 27th at 8 p.m. Let's come together as one church in prayer.
calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship every Sunday at 2 p.m., a place to connect, grow, and walk together in faith. CBDTI fundraising activities are still ongoing. Let us continue to support the mission in faith and unity. Don't forget to join our next Couples Fellowship on February 21st, 6 p.m. Join our Adult Sunday School every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Register before February 14th. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.